atong balikan kining klabihan ng mga Pilipino. Una, sa akong tanaw lang, hindi na magkasinabot yun. Gikan sa lokal, ngadtos nasyonal, even ang international, wa giniundang away. Una, dili man ta magkasinabot sa matag usa sa gusto sa tao. Katong dipadugay ang mga grupo to sa mga vendors des carbon. O niya, ang ilang kaatbang, ang Cebu City Government, o ang Migawide. Dito sa nasyonal, lain po tong away, tali po to sa namasangil nga mga kawatan, o ang gipasahin lang kawatan po. Pero, wa man ni undang yun ang away, permanente ni mga Pilipino, una, wa ganit na magkasinabot sa to mga sinultian. Dini mismo kaning Cebu lang. Poros ta Cebuano sinultian binisaya. Pero, lain-lain tagtuno. Una, di ay tuno nga to sa, way taga malubuyog na Sa una, naka-star ko nito pila ka adlaw or simana, karena namin naasahin dito. Ang ilang tuno lahi, kana ko maingon sila nga, kinsa mo kinay nagpahimo ano yung atong munisipyo ato na. Ang isdang hukihok deres Barili, paingon deres syudad sa hukihok. Dito sa Malabuyok, hulok-kihok. Abot sa mong lungsod, hukihok. Sa Carmen, ako'y kauban, taga Carmen Simunas na lang ba? Angan sa ilang isda dito, kihok na lang yun. Pag abot daan bantayan, hook na lang gingan. Kasi naabot mo, ana, di apay dalagit. Lahi po din silang tuno. Lahi po tuno. Ari syudad, may na, ilahang kang syudad. Kasad ba niyo? Ambot sad. Ano ba? Kada bitong imuhang kanabang originality sa imong gisulti, mailhan ka. Dalagit, mailhan man ay. Mampu pa'y tigre. Oh, ba? Arikas Visayas, buhol ang daan. Ang buhol, ha? Lahi po rin silang mga tuno dito. Bisan ang tagbilaran, o ang intiro buhol, kanang liter L dito, nga litra, himuon ng W. Kanang maingon kag, kaluak po ni mong purol. May mo na puro. Sa ganong naunsa ba na imong motor na kuan man sa nabangga ko sa kuraw. Kural man na. Pero mismo ang buhol na po sila lahi po sinutian. Kana landa ang loon. Mangutana ka sa kanon unsa may sudan mo ba isa? Sudan isdang bukugon. Ay, malaka po yun sa yutang batuon. Mori, kinala, lain-lain, dili magkasinabot. Hilonggo. Bisayas na niya, sa mga Hilonggo, lahi-lahi silang tuno. Ang nahibaw, nailhan ako sinutias mga Hilonggo, kanarang yung linti. Abaw, linti, ged, sa amon te, ang mga kabaw, gituli, ang tao dili. Waray, kasabot mo, waray. Muna, Bisayas lang ni, pero dili ta magkasinabot tanan ang sa sinultian pa lang daan di magkasinabot. Etong iiro gamay, adto kadapit sa norte nga bahin Cebu, na may kabahin dito sinultian nga, Hinilonggo o Guray. Kanang may Israel Bantayan, tulom na kalungsod, naapod sila winaray ginagmay dito, napo Hinilonggong gamay. O adto yung kaskawarayan, lain po sila dito. Na adto kas Kalbayog. So ito ano si Engineer Biloy Rosales. Adto kas Kalbayog. Ayaw gad iton, kanang iton nila. Kanang haog sa lahi-lahi na dito. Adto kas Bicol, di man ka kisa may makasabot og Bicolano din eh. Wala ni hit kayo. Ilaos ni mo Pampanga, lahi po to sinultian. Ilahos pag yun mo dito sa Northern Luzon, kato mga Ilocano, mga dagiti po itong ilahan dito. Ano ba yung nga? Timpuyog ti. Ambot o sa Binisaya, timpuyog ti, mga dagiti. Surigao. Duhanay ka probinsyang Surigao. Surigao del Sur o Surigao del Norte. Ang Surigao del Sur, kinamayo ng ilaha. Ang Surigao del Norte, jaon-jaon, kanang usato'y tawag na. Hindi ka nito si Atty. Asarcon. Lain itong ilahan ko. Kanang yun. Kaingkaw.
ato sa bayay. Ang letter L po nila, himuon pong letter Y. Ang dito sa Bohol, ang letter L, himuong nabulyo. O ari ka Surigao del Norte, Surigao City in particular, ang letter L, himuon nilang letter Y. Kaya ikaw, ato sa bayay, kaupon ni mo, kami tuyo, dili ta magkasinabot tanan. Mao bitong kini mga Pilipino asa magkasinabot di kan aring carbon lahod dito Malacanang lahod mag-away nag-away kay magsuon tanawa ay may Marcos. Ang gisugo ni Bongbong Marcos nga igsuon ang nga tigpamot-mot si Claire Castro. Si Amy Marcos kaya but-buton ka. Naloko na. Lima kag igsuon ino but-buton matabang mo na magsuon pa ito. Ngon na po dos politika. Kani politika magyapon ni party politika kani sa carbon. Dili may tabong magkasinabot ang mga Pilipino. Tungod sa sinultian pa lang daan. Di na magkasinabot tungod kay daghan kay sinultian ang Pilipinas nga di masabtan sa mga lingwahe nga atong naandan. Lima kag og di ka kanang laagan ba? Naamo kay mga first degree cousin dito sa Surigao. Kami si Kaloy. Ako ni gagaw sa Kaloy. No, tuay first degree cousin na mo dito. Kinamayo po ito kanang ilahang nalimot yung sa mga ilang mga lingwahe dito. Surigao del Sur, ilang Ace Barbers. Mag-oro to na itong interview sa Ace Barbers rin. Lain po ng ilaha. Yung jaon. Unya, og Bicol, asa mo, tuwag yung natimanaan sa Bicol ng sultian. Na mga Bicolano, even taga Masbate. Lailahi, tamo na dili ni magkasinabot, pertin naghanang ilngig ang mga Pilipino. Unya, ang kining mga Pilipino nga nakigbisog og maayo para nis kagulingong interes. Anawa, ato ta sa nasyonal daan. Si Vice President Sara ni adto sa iyang amahan si Digong. Kagahapon atong ga-interview din si former Congressman Jing Paras nga pro Digong. O niya kanhi sekretary ang ihang ranggo kay siya may presidential legal liaison officer kaniadto panahon Digong. Ang nagsinabtanay ragyod sa punto dihan dapita sa akong interview ni former Congressman Jing Paras katurag yung kana ragyong na nagtatay ni Digong. Katapusan akong pangutana kay ni akong gipangutana Jing Paras kanibang na pertigid ang daghan ning suporte si Digong kay daghan man kay na nagtatay niya. Kaning na nagtatay ni Digong unsa man mga kinugos ni Bunyag og kasal si dili ay. Daghan man kay nagtatay ni Digong. Sa ina kay all out yung may support ni Tatay Digong. Pero dili nila na mga kinugos Bunyag. Dili po na sila kinugos sa akan ang linudas kasal na nagtatay lang yon. Kay mao day kumon ko no dito sa Manila nagtatay. Patay may gani kay di po mangamin sila no. Now, og imong tanaw na ang Pilipinas perting naghanap si Sara na yun sa dili ni pwedeng lamu-lamuon na ng impeachment kay bakak lang ilaha. Matod pa siyang bana nga si Attorney Manzanas Carpio nga dili na tinuod ng 6.7 million bakak na ilaha pero ari ka nilang Jerbe Luistro, maingong Jerbe Luistro nga kanay makamuang articles of impeachment perting saktuha. Kasi naabot sila na, wag yun. Si Coach of Kunsel Eric Kinain na-assign Manik Bohol. Suito na dito sa mga sinultian. Kay daghan kayo sa mga lugar nga lain-lain og tuno, lain-lain og pasabot. Dinis ato og biyon kag wa ka kasabot. Okay ra na. Ato kasi lungkog wa kay sabot agay patim subagan ka na dito. Ginani ni ano sa ako ni makasinabot ang mga Pilipino. Pwede naghana tag mga lingwahe. Lingwahe pa lang na hindi makasinabot. Mabita lang gibutangan tag Tagalog nga usahay tudluan po ta ni mga Tagalog sa ilang lingwaheng sayop. Kaya nang 150. Unsa nang 150? Unsa nang 15? Unsa nang 1/4? Oh, ba? Ilas po ni sila kay ang mga Tagalog iniktan-aw nila sa mga Bisaya murag mga second class citizen. Tanaw nila, ay Bisaya kasi bago tanong kagwag tuo mo nga ka. Kinala na sila mo tanaw mo discriminate ba. So, ngilad kayo ang mga Pilipino nga makigbisog against sa mga kunuhay tuwa dito sa Imperial Manila kay himuon kang second class citizen anak nila. Og
imong tanawon rin ka rin, impeachment, pwede mang yung gubuta ni Ron. Di, apay Ruben Padilla, ang iya ko nung babagan. Kana tanaw ni Ruben Padilla, mainin purgahon. Mainin purgahong utok ni Ruben Padilla. Kaya mo, kabuto na bang ni staff nga abogado po. Ngisap iya ko nung pugngan nga mag-convene ang impeachment court. Pwede naghana ni silang mga nagpatuong kamao. Daghan sa kayong may laki nga kanang murag mutuog ang kamao gid ba? Ba? Inig abot sa punto iniyay. Di amay may laki ha. Nawa ha. Kato lang usa lang gyud ka word forthwith. Tangil gigap naghana ato even sa social media karon. Daghang may laki may nga kana forthwith immediately. Naghana mo interpret drive mo bitang di gyud ko appeal kay murag di man ni magsilbi og apil pa kay una ang mga abogado nga mahaniti ani mo ray magka-interpret so abot bitaw sa Korte Suprema ni yung Korte Suprema oy taga higayon ang Senate sila magbuot dili day immediate day ang ingon diha sa ko daghan man kay aning Facebook daghan may laki oy Ba? mo ray nakangilad sa mga Pilipino nga kung magkasinabot mangani imposible na sa dugay panahon dunay magkasinabot sa mubo nga panahon aron ang mga Pilipino kunuhay ya kanabang nagkaangay lang sakto nas binahinay kapiit na og na-imbestigar abag tiyabaway na kung sa nitabo ni Saldico og ni Martin Tamaloso Sumoldes pertito silang hinuma sila rin binahinay sa malita karon naipit na Saldico si Martin Romualdez suko na ko ato tangil nga depende ni sa mga gunit o gahom kung wagi kay eksaktong gahom diha dili mahitabo nga ang imong gahom nga gamay kayo ikumparar isukol mo itong dako may maglana kang luming buang pait ang kahimtang sa mga Pilipino kinsa may permanenteng maligsan kadtong mga pobre in town nga mga ordinaryong Pilipino mo'y kanunay mapiit sa kalisod kung tungod kay ang mga kawatan nagkasinabot sa panahon nga magpinahinay. Ba? Hindi kaipit na magtinog-anay na si Martin Romualdez dahil ang tinuuran. Ita no?